hello, mga igala, kumusta? May nga daw na sa kaninyong tanan, hiya na sa tasalayang anhib ni nga itong mag-ingaw nga sugilanon. Apan sa dili pa, greetings! May pagpaminaw nila ni Attorney Matt Eric Medalye, inguman ni SP1 Mark Lloyd Medalye, F1 April Ray Pungasi, teacher sa Carmen and Racela Villa, MVP player Moon Pino. O inguman usab ni pare Junito and Flor sa Danau City. Ay? Flor? Flor Samung. O inguman si Lucia Buloy o de la Rosa diya sa Calatrava, Negros Occidental. Okay, wala. Ito, padayon ta mga igala. Ato may numduman nga niabot na sila si Jigo sa syudad o plano na nini nga muadto sa Lulo Butoy ni Nunoy. Unya samtang si Jivan, uban ni Takla, nasakpan ni Tukmo. O, ingon ini ang nahitabo. May gala, niya rin na nagsumpa ni nga tong sugilanon. Budbod o bibingka! Takla! Hi! Inang Gian! Hi sa Gian! Kumusta naman ako manghod? Gian, lipay ayo! Mayo hinuon. Sakpan tragid ka, Gian! Tatok mo! Ginoo ko! Dali! Ayaw! Ay! Babaeng bayaran! Una ka magtrabaho sa bar! Yeah! Dili na lang nagtrabaho sa usa ka bar. Mubuog lupad sama sa mga gituhuan, noy. Ha? Mabutan mo, utang ka pa! Hugaw ka pa man diyan sa lapok sa baha sa Cebu! Unsa? Ay, yung panghilabot, ha? Takla! Aron dili may bauan ang iyong baho ini nga tunapit! Ha? Diyan ka na! Gian! Ayaw, Papa! Loy, mandiyan! Loy? Loy, Ha? mandiyan! Uy, maluoy ang patanga ka! Kay kuwang-kuwang kang kamawa kay nako! May nangdiha ka! Aw, ta! Buhi ka ba? Oh, niyan sa ning langga mo masulti. Bato pa sa yayan. 613 pa. Sa, batay bata kay 613. O sabi ako buhaton. Luoy kayo ang bata nga si Gian. Giisip ko na nabasiyag akong manghod. Pero nahadlok sa kumasayran sa mga tao ni kapag napit ang akong trabaho. Ilabi na ni Mama si Mala. Dili ba mo masayod siya nga nagtrabaho ko sa kabar? Dili. Takla! Unsay nahitabo din niya? Masimala, Gisugat kong balita sa itong mga silingan ng squatter. Bahin sa pagsung din hinitok mo. Ang amahan ni Gian. o ma, gikuha na ninuitok mo si Gian pa. Unsa? Luoy kayong bata, ma. Nangayo intawag panabang nako. Pero ako'y mahimo. Anong wa man imupog ni ang bata? Ma, I-report na sa DSWD si Tokmo. Aron ma-aksyon na ng iyang pagdagmal sa bata. ayaw masimala. Unsa? Dili mahimo. Dili, ma. Pero ano man? Basta kay dili mahimo, ma. Dili masimala. Takla. Dali, may sunod na ko, may jigaw. Doon na ta sa balay sa imong lolo butoy nimo? Doon na. Syudad gyapon ni bay. Nonoy, Ha? pati lagi kay mga bahay din hi. Daghang barong-barong. Unya, mga taon nagkukasukas lang. Daghan pag yung
palahubog. Sa napita, uy. Inayan ng imong tingog na mabatian ka gani. Tingalig, mapaliglahan ta din eh. Ha? Reglahan? Mabunog po ko, ani. Patay. Ingon ina gini din hibay jigo. Mo ni gitawag og squatters area. Nisakop gyapon ni din sa syudad. Hala. Si Lulubutoy man ang nakita na kusunahan. Lo! Lubutoy! Lo! Tata? Hala, nanana may kaway-kaway sa siyang kamot. Tana na yun, bay! At na to Lulubutoy! Salamat ka nakita ka na yun na Lulubutoy. Today, kau ba na ko si Bayjigo na ko? Dito ko puyo sa Ilas Probinsya. Ay one heart na ko ni. Tunay ni. Bayjigo, ako Lulubutoy. Mayong hapon, lo. Dautan ako di mo, lo. Wati naman lang siguro iwa kapirma ni mo. Kineng. Mayo kay dianda mo. Karon, pwede na akong mamatay. Patay na ko. Bang, salas ka! Okay. Tumba. Naparok ang ubay. Lubutoy! Lo! Butoy! Lo! Uy, hala. Wa naman ni maglihok si Lolo. Patay na siguro. Naparok mo gud atos nagpagkatumba na niya. Ala, patay na si Lolo. Patay na. Magunsa naman ako iniron. Na. Agay pa ba niyang ipangod ka na? Ipalubong kong tarong. Ayan sa ilong! Ay, ala, igo lang mitubag sa ko pangutanaw niya. Patay na yun, nagbalik. Pangutan na ba yun, Noy? Pangutan na. Basi, tingalig mo tubag pa nag-usap. Kadiyot. Hello, asa mo kong kwarta para palit glungon? Patay na tao ko, Doy. Imo na ng problema. Suluhan na. Agag sa ilong na sahab. Mitubag yun. Pero, patay na yung balik. May pagpusto na lang na ni mo og banigbay. Unya itangbog sa dagat. Nga bitaw, no? Buhata na. Tagon mo. Bingka mo diha! Espesyal ning akong bingka. Dakog liki, og may pasas pagyud sa tunga. Bingka mo mga lolo, mga manoy, mga papa, mga tatay, mga kuya. Taas kang liki ng akong bibingka. Og, na. Hot pag yun. Sige. Ali. Padol. Ali, dali na yun. Linya lang mo mga lolo, ha? Mga manoy, mga papa, mga tatay, mga kuya. Ikaw unahon. Noon sa baoy. At asis tayo kakalma lang. Ay lang mo pag-ilugod kay kamong tanan. Maapod mo na akong pingkang liki. Dako man ni. Inaman ni Spogart, eh. Ingon siya kay Anhimi din magkita. Pero wak lagi siya. Ay, kamla ka lang ka. Di ko malakaw ron. Ikaw mo yung akong palabihon karong panahon na. Karong adlaw. Bahala to si... bahala to sa lalat eh. Sige na. Kanay kumbati ta. Ikapay bro sa ta. Nanabay. Pahimutang na natog tarong. Imong lulo sa lungo niya. Ato pag yung gihaya din sa iyang barong-barong. Igo na ba'y nunoy?
Kasabot kay ko sa imong gibati karon. Nagul ka sa kamatayon sa imong lolo Butoy. Unsa no? Dili. Ha? Unsa man imong gikagulan? Ay, nawalat ako kwarta, Benjigaw. Ako ko nagpalit sa lungod. Unya napay dagan kayong bibilar nga kusog kay bukaon og biskwit og popcorn. Sus Ginoo. Kusog pa kay mulala sa kape. Kinubig ba sa uban na? Bangag sa ilong. Daghan ang tao sa hayas imong lolo Butoy, bay no? Daghan bitaw, Benjigaw. Bata magtiguang, tambok magniwang, pangag ugway ngipon ni atanan. Bitaw, no? Maayo gid ko tao tong imong lolo da, lolo Butoy nimo. Daghan kin tao. Oh, stricto magitos. Lulubotoy na ko, bay. Siko kitong batasan. Daghan laging tao. Ang libre kong biskwit o kape. Napay mga bata nga kusog kay mo inom og juice. Labi na mga bata bay nga gisi pag purol na. Hoy dong, itlog nimo dong imsikil. Naman ko'y itlog. Hala, akong itlog sikil sa akong short. Bitaw dong. Kanang usang bata ay nakaila ko anak. Ang amahan anak. Pulis mo papa dong no. Oh, pulis ko papa. Nakaibaw lagi ka, Benjigaw. Ang ilong mura magsirbatos pulis. Bitaw, no? Kanang usa ka bata ay na. Mananagat ang amahan anak. Nga naman. Tanawang dunggan murag bugsay. Bitaw, no? Pero mas maayo sab na bay nonoy. Nga daghang tao kaysa langawon ta. Dili mo saon lang magmingaw niya ta. Bitaw, no? Pero mao lagi, Benjigaw. Urot ako sidot. Wa ko'y sapi. Sagdi lang. May kwarta pa makong sobra dire. Salin sa akong gipiyan sa atong malditong bugat. Sayang. Ngano man? Nagplano man unta kong isuro iti ka sa mga nindot kadapit din ni syudad. Mao ba? Plano na ko ba isuro iti ka sa mga dirba sentro sa syudad. Aron ba makita nimo ang kanindot sa syudad, Benjigaw? Labi na sa panahon sa kagabihion. Bay nonoy. Og labi siguro, makita nimo ang mga kadalagahan din sa syudad nga mga gwapa, mga siksi. Ug maibog nako. Kana, mo di ko sigurado. Pangag sa ilong. Tanaw na mga lakaw na ta. Tanaw eh. Pero kadiot lang. Kadiot. Nga naman. Kinsa may bubantay anang aning lolo ni mo Butoy kung lakaw ta. O kana sila. Basta di lang mahurot ang biskwit o popcorn. Ang kape o juice. Di namang lakaw mga tawhana. Sirit na ta. Okay, sit. Ni apa man lagi ta sa daan. Sa may ipaabot na to. Ako pag mangadto na ta sa sentro sa syudad. Mga to lagi tabay jigaw. Pero paabot sa kasakyan na itong taxi. O baka jeep ti pasaheroan ba? O ibas baka ha? Kay layo man kayo itong lakto na to, Benjigaw. Kanang jeep di pasaheroan, nakasakay na ko ana. Pero kanang taxi, unsa man na? Wa man na sa atong baryo. Habal-habal naman noon to ay tuwa dito daghan. Awa pa di ka kasakay taxi, Benjigaw. Wala pa. Pwede ba ka mo kapyos taxi, Benjigaw? Kalang taxi ba? Minaw. Minaw ba si Bukapyot niya ka ba taxi? Mau na nindot ka sa kinan din, Benjigaw. Di ka makayunianog sa kaya na kung minus kag kwarta kay mahal man nagpliti. Gawas ana, limpya pagkit kayo ng sakinan na bay. Unya, kita lang duha og ang driver ang sakay. Aircon pagyod. Limpyo ay na kayo? Oo, Benjigaw. Kanang ibas, unsa man na? Mao na electric bus. Kada mag-charge man na siya, mura pag cellphone. Ako yawagod. Lagi? Pero doon na sa minibus din, he. Minibus? Bus gihapon na siya, pero adi kayo dako. Uy, taxi. Nagpadung. Parahon ako, ha? Para! Dali na, Benjigaw. Sakay na. Kadiot. Uy, tayo. Gibilin maguna ni mo imo chinilas. Di ta magugaw-gaw, bay. Limpyo kayong taxi. Habib lang na, ignorant kita. Ering! Nindot yun, bay. Hinuod yun, nindot yung makasakay tag taxi.
Kita ragay pasayro niya. Bugnaw pa yun kayo. Mulang. Kadiot, may kuhaon ko sa kumbag. Oh, unsa man na bay jigaw? Paragis bila-bila plus herbal oil. Haplas ko ni aro di ko panahuton. Gai ko bay jigaw, be. Palit imo. Niya na ta sa sentro sa syudad bay jigaw. Lah, induta din ni Bay Nunoy. Dagan kayong nagkalaing-laing kulor sa suga. Bisag asa kalingi, akas kay kurinting dapita. Di man sila magtipid nga, mahal biya kayrong kurinti. Ay, malingaw lagi karon. Asa mo ta? Dali, sunod na ko diri bay jigaw. Asal kita. Ay, manuta diha sa bar. Bar? Unsa man ang bar? Unsa na? Chocolate bar? Dili, uy. Basta kay naay daghang chicks diha. Mga gwapa kayo. Labi na og magabi unya. Humot pag yung kaayo. Og makagusto dayon nimo kung may kwarta ka. Gusto na ko? O lagi. May kwarta man ko. O makagusto dayon na nimo. May Ya. inlove na nimo ba jigaw? Yamat man? Lagi. Morning dapita nga. Bisag ka ng mga putot nga lagom. Gwapo na basta may kwarta. Yamat man. Gwapo ko? Unya. Kanang mga baboy nga, damukloy kay ngaw. Gwapo na sila. Oo, lagi. Kung mao na, manood yun ta. Kusugi kay akong espesyal nga pinta nga taasog liki og may pasa sa tunga. Purot dayon. Ang gamay naman ang sulti. May patong siya sa sanga sa manchinitas. 2, 1, 3. 2, 1, 3. Ay, nagyaw-yaw naman sa dug numero. Ambot ni mong langgama ka. Ay, takla. Uy, nga naman ka. Uy, naunsak ka di, ha? Ha? Kagania pa ko nakabantay ni mo. Uy, ang imong naam. Magulanon kahit nga. Husto ka, ma'am. Magulanon yun kayo ko. Uy! Unsa may problema? Dahom! Uy, okay ka lang? Okay ra ko, Ma'am Marimar. Okay ra. Uy, maayo noon. Hala, sige, pangandam na. Sige na, isalib na ng two-piece. Di mo ka ng puwa nga two-piece. Yan ay mascara. Ikaw rin tiyang tao, di mo ng number. Ikaw rin mo sayaw si Dablado. Okay, madam. Mascara para thrilling di maklarin mo na. Sige, mo balik ko sa counter. Bye! Damo! Magulaanon kit kaayo ko. Toa ang ako huna-huna di Gian. Kumusta naman ka siya? Naagian na ba ito na ko ganina nga gikapos o kadina sa haligi sa ilang bahay? O naghilaking taon ang bata? Kumusta naman ka siya? Nakakaon pa ka siya? Medyo, nautan na bang panahon rin ha? Tingaling uwan. Babasain tao to si Daijian. Husto. Tiwason na lang akong sayaw din eh. O pagkahuman, mananghin ko mo paulit sa'yo. At doon ako si Jian. Misinis na ako ang DJ. Si DJ Parot. Ako na ko no. Mugawas na ko si tablado. Kanindot siyang lawas. Kulti kayo. Nga liguan kayong dapat. Dagkong vampir. Kung iguan kayong sampot. Ang iyang murag buko-bukos bao. Babahin ka nang nagtupis. Wala. Nang maskara, unya nagsayo-sayaw sa entablado. Lingaw ka mabayjigaw? Babahin ka nang nagtupis na. Nang maskara, unya nagsayo-sayaw sa entablado. Malagi ba? Nalingaw ba lagi ka?
Mao din iba na ba yun, Noy? Karong taon-taon, Benjigaw. Ay mula isyo. Kita karong isdang buton. Isang butong. Lagi basta. Di ko din ibay nunoy, oy. Bastusan ko. Tiba-tiba, may parang magut ka, Benjigaw. Amo gawas ko ba? Ikaw lang diha. Dangat. Ano man? Basta gawas ta. Abangag sa ilong. Lugaw ang gini mo, Benjigaw, eh. Lingaw na ang tagayo ko. Di na ko kaya ba nunoy? Ang unsa man. Ang babae nga, makitang musayaw nga, nagtupis lang. Maskara. Di tuod makita ang ilang naong, pero bastusan kay ko. Labi na kay daghan kayong mga laking nananaw. Unya, mubugal-bugal sa babae. Benjigaw. Ang babae, minamahal at nirerespeto. Ayaw ko ng ganyan, pare. Tagalog pala ka. Kuka! Unya, uso may buhato na to ron. Mas may pagbanglakaw tabay. Di lang ta dinhi, oy. Di ta syudad. Suro-suroy lang ta, harong malingaw ko. Kapagilakaw. Sagdi lang gud. Exercise man na. Yawat na mahilis ng gamay imong tambok. Sus, ngago kinon. Ay, unsa di ay, mupauli ka na. Hangyo lang ko, Madam Marimar B. Naman ko importante nga tuon. Pero tingalikuan nito si Mr. Tabian, ang tiguang negosyante nga ensik nga amang. Balibari lang na, Madam. Dagan pa bitaw kay gayunan. Nahala, iki mag-igo. Pero sayang, kayo ang dator. Sige lang, good Madam. Karon lang bitaw. Nahala, sige. Pag-amping. Arin ako, Madam. O salamat sa imong pagtugot na ako. Dahong! Ikaw man ang daan. Wa kayo iskinan. Taod-taod sa kong nagparok ini. Ang maayo ini. Mula ka ko ginahinay. Tingali pa deg, may masugatan ko sa unahan. Makasakay dayon ko. Magpalayo na ko ining bar. Hala! Alabay, bahay Bisaya. Kapuya nila kawa, Benjigoy. Di ba tamalingaw? Lingaw ko, oy. Tanawa, lain-lain ang kulo sa sugat. Kanindot, ani. Ay, inihapat ang sigig lakaw-lakaw. Puy-puy, nagibagtag na ko, Benjigo. Sagi lang ko kay... Sagi lang kay lingaw man ko. Ikaw lingaw, pero ako wa man. Kung saan di ay makalingaw ni mo? Kanautang doon ay inom. Inom? O ni ay piso. Usaw mo na piso, oy. Nai-ATM ay. Kung automatic tubig masin. Ako na. Inom kalagig bugnaw. Ako na. No? Ay, di na mao. Kung saan man di ay. Kalabang ilim no makahubog ang akong gusto, Benjigo. Kana na di ay. Inom og dagang tubig niya, tuyok-tuyok. Hubog lagi ka. Gikumot man guna ni mong buhok ni mo. Unya, nagpangagot ang imong mga ngipon. Imki. Unsa may imki? Magalagot na. Maulit ay. Sige. Tagaan ti kag si. Usa si. Tagaan ti kag chance. Chance? Mamalik tas agi, oy. Mamalik atong baliks bar? Dili. Asam deta. Kita mo kong tindahan nga atong naagian ganina. Mupalit kog beer dito. Oh, yes! Okay kayo ko, anak. Pero, tag-usar ta ka botilya, ha? Di ta palabi kay mahubog niya ta. Ano man dig mahubog, Benjigo? Ang uban nga mahubog, magmaoy. Ang uban, danagan kaayo og mahubog, manghagis. Unya? Mangitag away ang uban, sus, ginoo ko magbinastos. Ops. Ayaw kong ipinariha sa uban, Benjigo. Hindi magkusama na nilagod kung mahubog. Nga no, maday ka, kung mahubog ka. Ako no, ag mahubog, hindi ko mangitag away. Unsam na imong pangitaon? Ngita ko kaon. Wang nga siyang ilong. Kasabot ko. Niyadig ko.
At ko, kay Baw ko nang hita ka takla, no? Sabot ko na. Unsa taman, wa makay swerte. Kaway swerte mo. Wala lagi, bago pag ito milakaw. Angon, wato makasakay-sakayan. Sakayan naman, sakyanan. Matan pa siguro to nimo. Dahon. Di balaka ka? Ayaw ko balaka. Nagsabot ko nimo. Dagan ko, mga bagong GRO karon. Bagong ligo, bagong raspa, bagong tupi. Sa maan, ganahan ka. Kay papilion di ka. Bayayang sinasabihan. Wait. Kang sirit yun. Reklamo pa. Asa ba ka to siya? Kamingaw sa sadahan karon uy. Layo-layo na rabang og nalakaw. Ngit-ngit yung dapita da. Ug wa pag ko makakita kasakyan. Auto nga kalit kami hunong sa kong tungod. Kinuo ko. Mr. Mang-a. Unsa ko di. Gibunlot ko ni mo og pugsanong pasakyon sa imong sakyanan. Tabang! Ayaw ka sa Mr. Tahian! Ayaw! Sir, kung kinsa ka man palihog, tabangi ko! Sir, tabang! Hoy! Si Chico, buhi ang babae! Nakaduwag ka mo sa sabihan. May mga tao nga buot ka butabang na kung busa buhiin ako! Unsa man? Buhian mo o dili? Ay dulot ka! Bajigaw! Mudoor ka, Bajigaw! Mudoor ko! Pero, wa ba ito magkailaw na, Bajigaw? Di ba galing nato maklaro ilang naong kay ngit-ngit pa rin napitang Bajigaw? Bahala na! May armas ang lalaki, Bajigaw, na patay ta! Iya ko pugsa ka rin sa kayo sa sakyanan! Tabangin ko! Bahala na! Mudoor ako! Luwasun ko ang babae! Bajigaw! Bay! Ginoo ko. Midoor ka si Bajigaw. Alam ko may kumuha to na ni. Iso ko. Matanaw na ko nila eh. Aron, hindi ko mabunog. Sir, dali! Sir, tabagi ko, sir! Tabagi ko! Ay kabalaka man! May pistola ka, ama! Usa ka tong paka! Ayaw pagdoon, sir! May pistola siya! Pistola! Ang akong tirador. Niyas ko loyo. Punit ni kong gaming bato. Gipisil ko na! Uligin ko! Uy, kuya na ni. Mutago ko din is puste. Mutago ko din eh. Nagipusil si Bajigaw. Pero, apti kayo siya nga biligid-ligid si Yuta. Murag, siya si Tanggol na Kwanggol. Sinasam siya. Ug apti kayo siya nga nakaambak. Tiger Jumpan. O na, ligi na yun. Huwag yapon si Maigo. Biluhod si Jigo. Alam mi punting siya tirador. Apa, babaeng ko, apa! Makalit ko ka pa! Naigo ang kabut sa amang nabuhian niyang pistola! Ug abdi kayo siya nga nakaambak. Tiger Jumpan. O na, ligi na yun. Huwag yapon si Maigo. Biluhod si Jigo. Alam mi punting siya tirador. Apa, babaeng ko, apa! Makalit ko ka pa! Naigo ang kabut sa amang nabuhian niyang pistola! Hala, gigukod sila sa salbahis ka. Magpalayo na ko din eh. Kitingaling balikod ko niya. Naitaksi. Parahon ako dayon. Para! Pas, may duloy! Doon lang siya nato!
Mutipas kang lainan. Bay, Nunoy! Bay! May tipas siya og laing agyanan. Dula na siya! Dula siya ako, tabang! Tabang, mananabang! Dula lang yun siya! Ay, kinahanglang may mutabang na ako. Pero kinsa may mutabang na ako. Gusto! Ramili ang batang bronze! Kabagi ko! Huwag yapoy miabot! Tabang! Tabang ka manang sing-sing! Huwag yapoy miabot! Tabang, Mama Maria Pica! Tabang! Pulis! Yes! Yung sakyanan sa pulis, ang sakyanan nga nagukod ako. Ay, salamat, yes! Luwas na ko! Unsa na kayo nahitabo? Oh, si Mina Salbahis. Nakita ko siya gipusasan sa mga pulis. Salamat. Salamat, Lord. Pero, yun na. Hain naman ka ang lalaki nga mitabang na ako. Huwag yung ko makakita sa itsura. Kinsa magka siya. Bilib ko niya. Iso ka. Lalaki siyang tunay. Luyos akong sitwasyon pero nilaban sila. Ugay akong gipanalimtan atong salbahis ka. Sayang. Huwag ko siya makita. Personal utan ako siya mapasalamatan. Siya ang gusto kong lalaki na gusto kong ikaupan sa tibo akong kinabuhi. Hain mga itong babaeng akong giluwas. Kumusta na ka siya? Sayang, wa ko siya makita sa personal. Ingin mo palang adtong bayhana. Klaro kay nga gwapa o tanto siya. Siguro sa akong nauna. Murag taga-inayawan to ng bayhana. Murag anak ni Pinky hikain. Muram tong silingan sa gipuy-an sa ginikanan sa right director. Bangag sa ilong. Taka naman ako anik tabi, oy. But someday, somehow, magkita tayo. Pero kinsa man ka siya? Time pa. Asa naman ko ani padung? Haay naman ka tusbay nunoy. Ito na sang langgamay na. Ha? Ito na sa nagyaw-yaw sa numero. Bangag sa ilong. Ay, kutasang tinagan, ay. Singot kayo ko. Ay, kulbaan yung kos na itamo. Kinimigin si Benji ko. Iso kayo basta doon ay mapiki o daog-daog kon. Ilabi nagbabay. Bata, tiguang, may ngipon o may ngipon. Lain na magkukulbaan kay... Tuan na may bulot yun. Ganini yung kupo sa kulbaan ko. Managoy ako sampot. Hindi, tuan na po. Sige lang sa kupabutuan eh. Ay, ginaw ko. Kabaho. Ay, naunay ko na. Sa maning bugnaw sa kong tagkugo. Okay. Unsa ni? Ayaw paglihok tulos ni. Unsa? Basta muling ikaw, patay ka! Ayaw taon. Maluoy ka. Bakting nga damugloy. Ang bidayon imo kwarta. Agoy. Wata ako. Kwarta na hurot kay gip. Palit na kong lungon sa kong lulubutoy. Unsa? Tinuod na nga akong gisulti, Sir Tulisan. Wa na gid ko'y kwarta, Sir Tulisan. Hanggaw. Patyo na lang ka na ko, oy. Kay di ka kapos lang. Ayaw, Sir. Maluoy tao ka, Sir Tulisan. Buhato na kong tanan. Di lang ko rin mo patyon. Adi ay, kung mao, paghubo si mong purol. Unsa? Ha? Dali ka. Ha? Pusulot ka! Ayaw, Sir Tulisan. Huwag man ko mabalibad. Kadiyot ni Awa. Kaysa.
Ako sa barbaro na higot na higot kayo. Patay pa, ha? Bangag sa ilong! Alam mo, panggalot! Ikaw ka na naman, Jigaw! Mas galaw-gawa, di mo ba, Jigaw, eh? Ito magkakalubo to. Di po lunod. Isa ako yung tatay sa una. Di mo lang buko-bukos buhaya congressman. Lagi. Mag-disco ta? O, lagi. Aron, ma-enjoy ta. Ay, ganahan ko, ana! Basta, ikay bayad sa entrance fee. Bangag sa ilong? Iapilan po ang panggasolina sa motor. Bangag sa ilong ni sa... Lakip na nga itong panihapon ng snacks. Bangag sa ilong na yun ini. Kwartabi. Ha? Money down. Ay, manindaon akong bibingka, oy. Ay, mabuang ko ba yun? Time paragod. Naunsa man tumigukod di mong auto. Wala. Nadakpan itong salbahis. Nadakpan ng mga pulis. Mayra! Tansa, babijigo, pamuro sa uy. Oh. Wow, tapos makakita ni mo. Oo, ganyan, kalimot, pero goy. Nagkauyon, pero kung pamuro. Ayaw ko paminaw. Atay pa. Galikit, arigi ko ni mo ba, Jigaw? Ang gisunod akong bahaw sa imong utot. Grabe. Naibawaan man ako. Basta kulbaan ka, magsige ka pangutot. Ano ba? Mau bitaw? Ganihan ako sige pabulot ng akong sampot ba yoy? Unya, asa man taron? Mauli na ta. Tagsara tagkataa kini syudad yung mamauli na yun ta? Asa lagi ta? Dihay. Simot pa ito. Anay na kong building ba? Unsa lagi na usam na diha? Ut ba yoy? Unya, asa man taron? Mauli na ta. Tagsara tagkataa kini syudad yung mamauli na yun ta? Asa lagi ta? Dihay. Simot pa ito. Anay na kong building ba? Unsa lagi na usam na diha? Hawid ka magot. Di lang ta diha Binonoy. Kasabantang nanay Maria Pikat. Ha? Di mo sugot si nanay nga manugal ko. Di lang kita manugal ba, Jigaw? Mananaaw lang ta? Ano ba, di sa ta ignorante ba? Basta ha? Di ta manugal ha? Di lang kita manugal. Ito na. Mana? Uy, yun na. Uy, si Tukoy naman nasab na, oy. Tuwara. Naabot ang sundan. Tukoy. Lagan na ni Buanga. Tira na yun. Tutala na yun. Tukoy, usaon ni mo pagpanguyab? Tutok pa lang. Mingon dayon ang babae og Tukoy, ayaw taon. Maluoy ka. Tira pa. Tira, bebe. Ako'y mangutan na, bebe. Usaw pagsulbad sa kapobrehon sa Pilipinas, ba Tukoy? Iparapol ang tarang kwarta nga nakurap sa mga politiko. Aron mabahin-bahin o dili lang mapundo silang bulsa. Korek. Plitinoy! Yan ako sa bundapit. Atoon ko dayon si Gian sa ila. Gian, nabalakag yung kikos bata. Kumusta naman ka siya? Gian, manghod ko! Ate, takto. Hinay lang tingok, ate. Nakamataw niya ako, papatok mo. Kaluoy ni mo, Gian. Ang imong amahan to sa sud sa inyo matug. Samtang ikaw, di asa ubos sa bay. Ugi ka din na pagitining haliki. Batman, Gian, papatok mo. Kadiyot ha. May gida akong pagkaon alang ni mo. Hindi dawata ni. Salamat, ate Takla. Gutom ayo, Gian. Ang taon sa bata, uy. Nalipay ang taon nga may kaon. Murag ikumatang akong kasing-kasing nga nagtanaw niya. Lupig pa niya hayop kang gimaltrato. Di ka dinahan lang ginigaliki sa ilang pay. Uwa pag ipakana. Ate, kaon ka.
Ikaw lang, Gian. Busog na ko. Kaon sa Gian, kay kuto man kaya Gian. Kaluoy mo, Gian. Manghod ko. Ninatasod si Casino pa, Jigo. Hala, mao din ni kasino. Daghang ang tao. Sabab gyud kayo. Di ang dapita ba, Jigo? Muna kitawag og card games. Ganabang daghay kay lamisa. Unya das pikas. Ganabang giduaan yung mga makina. Muna din slot machines. Kita naman ta. Nya manong ta kita na mamauli lang ta nunoy. Ayaw na. Ay ngano man. Ay manugalo na ta. Nami ayo. Sige, Gian. Kaon kita, ha? Pagpakabusog yun. Aron matambalan ang imong kagutom. Sabi kay angay na kong buhaton. Gusto kong tabangan si Gian. Bahala na. Kining ka din na. Hala, saon na ni mo ka din na ate. Kaon lang diha, Gian. Ako'y bahala ini. Imo ko tapangan na rin matangtang ang kadina ate. Ayaw pagsapa. Sige na, kaon lang diha. Tapangan ko at titak na. Oh, Langka. Nagyaw-yaw, bayag ng mero. Langkam sulti. Asam ta ba nunoy? Imuduwa tag slot machine. Ay mo ka ba nun? Sumpak sa may malapikat ng sugal. Kung gawas pa ana, diba ingon man ka nga, ingon man ka na ko sa una? Nga, ibaligya ka sa imong amahan tungod sa sugal. May Jigo. Nga, manugalan ka. Ang tinuod ba, Jigo? Gibaligya ko sa kong amahan. Nga? Tungod kay dako kayo kong lamoy. Di na makaya sa kong amahan ng paglaog na ako kadaadlaw ba, Jigo? Tungod sa kadako na kong kaon. Ilaw, usa man ka baboy? Dili, baktin. Basta di ko manugal. Basta di ko manugal. Di ko manugal kay kanang manugal. Mao nay hinungdan nga daghan kaayong nga purdoy. Uy, nasin na nga dato, oy. Lagi, pero pipila lang. Mas daghan yung napurdoy. Sultihan ti ka ba, Jigo? Tihan. Narapay kitawag nila in English mga beginner's luck. Beginner's luck? Oh, in English na. Moko na god, beginner's luck. Kinabang swertes bagong nagkaton sa pagpanugal. Di lang ko. Di lang yung ka? Di ko. Unya, niyato naman niya akong kamot. Gusto? Unsay sunod nga mahitabo? Kana ug daghan pa mga pangutana sa inyong hunahuna ang matuwag sa inyong pagpadayon sa pagpaminaw ning magkiat lang nga